Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palami ay Drama. Karon mag-upload tao sa atong drama nga compilation part 30. O mga listeners no, taod to wala naka-upload sa atong mga drama kay kiniliging nangita patag pangwartahan bisita sa atong trabaho. Salamat din mga listeners no sa iyong mga suporta. Wala pa ta naka-apply sa YouTube ato sa nagpaabton og 1,100 para maka-apply ta. Kusbo na kong listeners katong wala pa naka-subscribe. Subscribe lang para pud madungan-dugangan gamay itong subscribers. O naipungutana si Kuandre no sa atong nag-comment sa atong compilation part 29. Ang tana siya si Ma'am Bilski no? Yang comment atong basahon. Hi sir, unsa di ay mga title sa imong mga compilation? New subscribers ko sir. Salamat kanimo Bilski no. Ma'am Bilski kanang wa na ako ni gibutangan og mga title kini atong drama edited ni nato sugikan ni sa RMN drama sa What's the Style nga atong gi-edit tapos ato lang gi dugtong-dugtong no para mataas ba siya nga gi-compilation na nato para mataas-taas kung butangan natong title mamubo man no nga kung isa-isahon sa nato og butang og titles ato ikuan malangan pud ta dugay ta makasugod sa atong mga drama propon ato ning butangan kanang mo upload ko mga mugbo butangan nato og title. Og salamat kayo kanimo Ma'am Bilski sa imong pag-comment. Og ato nang sugdan mga listeners atong compilation part 30. Ato nang sugdan atong Palami Drama. Ako si Roger, ginaingon, wa ko'y tuyo nga pasakitan ka. Apan di lang yun na to kapalaran nga magkadayon tang duha. Morning na ito boss akong kinabuhi nga di na ako mahimong makalimta. Salamat kay ikaw nga yun nga mamisika kanyang babae. Kasi amang mamisikahan mo do, si Kathleen? Kay dako og gusto to ni mong bayan nga? Di si Kathleen ako pamisitahan. Kinsa man di ayo? Si Daling. Kay siyang akong nagustuhan. Daling nga. Ay pastilan ni mo. Si Daling. Ato ka mangyong manguyab ang babae nga dagan og uyab sa taon dong. Ay, dagan og uyab. Saling nilang imo ha. Dagang inaglaki. Tay. Dagang inaglaki dong. Lagi pero buwag na siya sa katapusan niyang uyab ron tay. Busa higayon na nako ni nga magpadayag ko sa akong gugma nga dunia. Bahala ko Pero kung ako pa ngimutan ni mo no, si mong kapit, di ko ang salin. Di ko ang salin sa laki. Di, klaro kayo nga. Di niya na yung bayana, Kung iya lang kong sugton, di na ko igsapayan tayo, kung di na siya putli tayo, kung di na siya, kay mahal kay na ko siya tayo. Naigugma ko ni Daling. Pasaylo ako nga dili ta kasugton, Roger. Oh. Kay kung sugton ta ka, imo ro sa gyapon kong buwagan. Kay di naman ko. Ang tulo ka laki nga akong nauyab. Pulos na nakakuan ako, nakapahimo sa kong lawas. Sayang lang, ilarang Diyos ka na akong gugma. Busa, dili na ko angay nimo. Pangita na laglaing babae nga putli nga angay si mong gugma. Bisan di ka pa musulti na kumain ni Ana, day. Apan nakasiguro mong ko ba nga, di ka na putli. Apan, wa ko'y labot ano Wa ko'y labot sa mong kagapon. Sugta ko. Kay gimahal o gigugma ko ikaw. Mahadlo ko, Ha? Basig imo lang unya kong tilawan. O kung makatilaw na ka na ako, imo na kong biyaan. Ay, kan na ang di may tabo day. Saad na ko nimo. Kung sugton na ko nimo no, di ko mausap Kay mahal kay tika. Sige na day. Day, sugton ako di.
Sugtan ako. Basta. Lagi, sugtan ako. Sugtan ko. Ay, ko balibari, sugtan ko. Sige. Isugot ni Kakao. Yes. Gidawat ka ng imong gugma. Okay, kana salamat. Daghang salamat kay Daling. Salamat kay Day. Ha? Kathleen? Ikaw ning kalit nga mibabag sa kuagyanan? Tinuod ba ang gisulti ni Daling? Nga uyab na mo? Oo, tinuod. Iyan akong gisugot gahapon. O karong Domingo, mag-date mi. Manuroy mi sa syudad. Uy, kukman ni mo si Daling. Oh. Ako'y tinuod kay nagmahal ni mo, Roger. Ako. Kathleen, salamat lang kasi mong gugma dahi. Apan, uyab naman ako si Daling. Lain na, uy. O sila yun. Kuan, mular ka na pala ko sa Manila. O, Mahimo ba nga, dapiton ta ka og panihapon ug mainig birthday na ako. birthday day ni mo ugma dahi? O sige. Muadto ko sa inyo ugma. Kay mularga naman kakas Manila. Mutambong ko sa imong birthday ugma. Uy, kamingaw. Uy, tao? Ikaw rin laging usa din sa inyo lagi. Mato di mo kayo mong birthday unya. Kung nakidagang bisita. Taram laging duha di. Ang imo di mga ginikanan, hayam di sila. Ako rang usa. Ha? Kay tuwa sa probinsya sila si mama ug si papa. Ug dili sa tinuod nga ako ng birthday. Tinuod na akong birthday. Gusto lang ko. Ay, kung agyagan mo ko pa. Agyagan niyo ako nga, Bill. Ang Sa di pa kong lakas Manila. Itugyan ko ni mga kong lawas. Ang kuna ko, Roger. Dali na. Manuta sa kong kwarto. Lambi, hindi ka kasama. O siya! Uy! Imo na ko ang pagkababae ni Kathleen bilang dili mo uyap. O, tay. Pichikan! Gabi tay. O, hanggang siya tay nga akong nilabtan. Paut ko nga ko, atay. Paut? Paut yun. Paut, Unya, ha? nagtakiang siya nga, naglakaw pagkahumantay. Ay, Kadang mo rin nag-ugom-ugungan? Ang takiang? o, yun tay. Kanya kapangilabot na kaniya doon, no? Bisan dili mo uyap, dako ginag kuan gugman ng bayana. Bosa, kung ako pa imo doon, no? Ako pa ikaw, no? Oh. Ay, siya lang tubay, siya lang. Usa? Siya mo tunaya Ay. ka. Dili ko tay. Ano? Si Dili ko. Si Daling akong gigug matay. Ug labaw sa tanan. Si Daling mo'y akong uyab. Dili sa Kathleen. Unyay, daling! Imo nang natilawan? Wa pa. Karang Domingo pa may manuroy tay. Mo check in mig motel. Ay, kanamian mo doon, tilaw-tilaw, dagan ang tilawan ni mo, no? Ay, babi mo doon, wala lami na yung bayana. Wala lami. Kaya mo matlawan, wala lami. Kay dagan ng laki nga. Lami siya tay. Para na ako tay. Lami siya kay nahigugma ko niya tay. Hala! Sige! Gayon! Huwag man mo. Ingnan niya ko. Kung kinsay lami nilang Daling o Kathleen. Be? Ingnan niya ko, Roger, ha? Payak ako. Sige. Tay, sige tay. Hagbay raon. Yaka na. Yoko naman ko. Pero lang ni mo ma-feel. Mantikan kong dako ang imo. Ang ako may dako. Hawa ko. Lipat lang ko balik. Drive me crazy, me dali. Lipat lang ko balik. Pamantay. Sige, ikaw. Oy. Karon nga, may naitapot na nato, Cher. Huwag ka pa mabugnaw na ako. Angati na ako, ha? Wa day. Tungod kay mahal kay tika. Ako ang angay nga mangutana ni mo ana. Okay ra ka nga ako imo ba na? Dagko ra bang imong mga naagian day? Kining ako sakto ra gyud. Sakto na lang. Pero di na ako mangitaglain, uy. Ikaw nang akong tunayon dong, Roger. Tagba na ko ang mga dagko, uy. Di man ko mahal nila. Bisag dako pang ila. Busa ikaw nga akong pakaslan. Ikaw dong, Roger.
Ha, mo bagaw? Mabdo si Kathleen o kay mahan? Ugaw, kay bisan og uyab namin ni Dalinggaw, nagsige magkahapon mi og tagbo sa gawas ni Kathleen ug kanunay mi mag ganahan ko niya kay na feel man ginako nga makasud ko sa iya. Mao ba? Hmm. Nya, si Daling, saan naman to? Wa na'y masangit oy. Ha? Wa na'y masangit. Dako kay ba tong iya ay. Mawa? Oo lagi. Pero love na ko siya. Nya? Apan ring hitabo ron nga nagsabak si Kathleen sa akong anak. Murog si Kathleen gid nga akong maasawa hindi da. Kay doon na rin niyuyuan nga pulis si Kathleen. Nya, pasakaan ko niya og kaso kung di na ko pakaslan si Kathleen. Mal, still, arikadlo ka ng hulga-hulga eh. Oh? Ha? Di mo uyab si Kathleen. Si Kathleen mo yung mugos taon nga siya mo. Usas, dali mo yung pakasli. Mo yung pangasawa. Pero di ko makatugot ba uy nga mamahimong bastardo ang akong anak. Nga matao siya nga way amahan sa iyang kiliran bay. Mhm. Busa si Kathleen gabay. Siya ang akong pakaslan bay. Masawon ako siya. Dug-alang sumaabot ng mga anak. Si Kathleen ang akong pakaslan. Wagid mi magdayon ni Daling nga akong uyab. Kay si Kathleen ang akong gipakaslan. Kay nagsabak siya sa akong anak. Ipay na lang sad ko, kay human mi makasal og natawo ang among anak, kat-on ako sa pagmahal ug pagigugma sa akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Annalyn, ginaingon, dili gyud maayo sa usa ka bana nga kung mag-inom uban sa barkada, ana sa ilang bay mag-inom. Kay musangpot kini sa dili maayo nga panghitabo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Dad-o na sa di mo dinhi ang imong amigo nga si Unyot? Ah, yes, day. Mas may nang anhim din sa ato mag-inom kaysa ato si Ila. Paon niyo ka, basta makainom na ko. Ritsol ko higda. Tuka na gayang akong gana sa dali kong higda. Dali kong katupad ni mo. Di mangguid. Lainan ko ang imong amigo basta mo anay na siya sa ato. Magsikik tutok na ako. Lain na ba kag tinutukan? Murag ka Ah, sus, ang inamor niya rin. saba ng inamaw. It lagi. Laki, mga anak, ginang mga laki, day. Labi na yun. Kapasan ka. Pero buta na yun yun to eh. Natural na na yung matutok. Inaana yun na siya. Murag tiger look ay ba? Lami, sagod ka. Ay basta, bahala ka. Lainan ko anak niya. Ikaw, bahala ka. Unsa? Mo ni sulti si mo asawa bay? Laki ay. Piga ah. Tinanawan niya. Adto ka sa bahay kung mag-inom ko ta. Oh, Mura kung nung tinutukan. Pinta sa din. grabe sa pastilan sa ni sa Annalyn oy. Nakadaig lang ko sa iyang pagkagwapa oy. Ana ra man na. Ug ganahan man kay ko nga adto ta mag-inom sa inyo. Basta makabali tas trabaho sa atong trabahoan. Sa mo ta og sweldo. Ganahan ko sa inyo kay wa may magyaw-yaw na ako. Tadasa. Adtos bay, sabak kay ang asawa na asabang asawa, sabak kay akong mama oy. Ana, sawahan ang mama ni mo. Lagi. Ngano sa ba ka? Wa pa mo ka minyo? Kada uyab mo, buwagan ka. Sa pinaani mo, di ba dugay mo bahay ni mo? Ato-ato lang niya, ha? Ato-ato lang. Saman. Maun niya ang rason nga di magdugay babayan ako bay. Sa Kaya babi? ta. Niya, tanaw mo. Oh, ay la kabayo ta. Ah. Tanaw mo. Kita ka? Oh. Kung ano, ulpo ng manok kita ng kanahana ka. Muram naghaw. Kuha sa na ng kanahana ka. Ay, pagbida. Oh, na di, ha? Imo na tanan? Ha? Imo na yung giblihan mo. Sipres Na, wa pagay na mangisog. Ano? Mada. Wa pagay na mangisog. Wa pagay na mag-antres Taas Bonifacio. na, taas Samot na, nagmangisog na. Imuha pa na yung bitayon, pre. Saba. Nagkugita. Ay, doon na pa'y-gaway-gaway. Bilhin pa na ko di mo. Kasi butang na ni mo bulitas. Na gaway-gaway. Purbida. Kung ibiyaan ka sa mga babae, di ka guwantas, gidakon ng imuhang kanahana ka. Ay, sakes. Mura ba yung tao nagkadang, kung siya gitawa ka ng, kadang saging ba nga, bagong ni tubo ba na eh. Oh. Mura gidakon. Saba. Nay makadungog. Ay, sos, pusa na eh, pusa. Pusa Basta mo na to. Sabi Mo na na to. kapayuto namin naman tayo, baby. Nga ko, baby. Buing ba? Basta mo na to ay. Ugma, ato tayo inom sa inyo. Okay? Mao pa?
Nagbuwag na di ay mo anang unyot, day mayet. Uy, day, uy. Nga naman day, unta, day. Aw, ako unta kang pamalihugon og sulti niya ba nga kun mag-inom gani sila ni Ruel nga akong bana, dila sila mag-inom sa bahay. Uy, kay di ko ganahan. Ay, nga naman, day. Magsige mo ko na siya tutok na ako sa unyot. Unya, ang tinutukan, mura mag... Hala, pangandam, day. Basig nakagusto na ni Mos Unyot. Oh? Kisi-kisi yun niya ka kung maigo ka ng iya, day. Unya, ini ka ugma, hilantan pagit ka. Ha? Nga naman, day? Ato-ato lang ni day, ha? Day, grabe kay nakadako o kataas ang iya nga, ay. Day? Maunay rason nga. Nakigbuwag ko niya, may biya ko niya. Kay kadagamit niya na ako, day. Hala, magkisi-kisi, jukos kasakit. Imbis, lamian ta. Ang kasakit naman hinoy mo pasabi. Iwagan ako, uy. Na, uy, ayo, uy. Hala no. Hala, kahadlok ko ng iya ha. Pero, kanang, kuan ba, ganahan pagbaya ko nga makasuway og sakit sa mas Ha? Pero, dili ko, uy, may bana baya ko. Di ko makahimo sa pagluib sa kumbana, dili day mayet. Ay, dahil kasuwad ko gamit na kang unyot, day. Okay naman ko, day. Ganahan ko sa iya, day. Kaso lang, day, no? Kay wako'y sapi ng ikabayad, uy. Mahal ang pangayon ni si unyot, uy. Mao ba? Kung ako siyang gamiton, mahal ka ayo. Lahi sa kanyo. Ang mga babae nga tunay di ka kwenta, pero ikaw ganahan ka. Ay, lain man yun ang tao, day. Ako ganahan kong sakit. Ganahan kong sakit. Mao na, day. Mao na ako, bahala mo. Di mo ganahan. Hala, kuan, Ito, mag-inom ganahan ra ba silang duha si Ruel og unyot sa bahay? Huh? Nya magsikit siya na siya tan-aw na ako kanas unyot. Lain kay tinutukan yot. Papasig may ibog na nimo si unyot, day. Ang natistingi lang kuno iya, day. Tistingi lang yun. Aron, makakita ka o makatilaw ka og sakit. Sige, tistingi ko na si unyot, day. Tistingi, ha? Bayo. Ibawang ko ba? Maigo-igo naman gina ko ng kang Ruel. Kay sa ulitaw pa na siya, no? Nagagamit ko anak niya, oy. Igo-igo naman siyang gidakon, oy. Sa inyo mo ba na? Kaya kang unyo dahil sa taka. Akay, day. Makapanghuyab ka. Na, makapanugab yun. Dili ko kay may bana ko yot. Og kontento ra ko sa gidakon sa kumbana. Og di sa ko magpakasa sa akong pagkaasawa, uy. Dili no ba yot? Ay. Sige lang tayo inom ini. Huwag pulutan. Ato ding sumsuman by Ruel. Apanalin ba ito panalin? Ato apanalin eh. Kanang imo ato na ipasop number 5. Sorry. Iwan rin ako. Ayaw. Yapil ato ka dubos baboy kito baboy yung manok ba? Yapil na iwa. Ha? Ayaw tao na. Ayaw tao na. Kautag baka ba maros baka. Labi mo kini sop number 5 kanana ka. Lami yung tanong. Ha, forbida. Ay, bro, dua ta. Buri tagay. Ako to. Ako pag ito ninom, imo na niyo. Imo yun. Ipisa na to, be. Ipisa na to, be. Okay. Pisa na to, be. Be. Olk. Kaya ni Dowell sa sawa ni Peruil. Kaya sawa na eh. Di, tumbihan na na. Ay, okay. Nahiwa ko na ang tanang adobo nga baboy ug manok nga ilang sumsuman. Ako na nang ihatod sa ilang nahimutangan. Uy, hala, nipis na ba ng duster nga akong gisilupda? Unyawa ko magbra, nagpantir ako. Magsige na sa nagtutok na ko sa unyot ron. Mahadlok naman ko aniniyo eh. Sukad ko mahibaw sa gidakon sa iya, ha? Grabe, kada kong iyaha, uy, taas pa dyan kaayo. Maong akong gibuwagan. Di ko malipay, uy, kaya ang sakit ang mapatigbapaw. Ganahan ko sa iyo, day. Kadako, taas kay, day. Basta mo ni ganahan ako, day. Ang unyot. Ganahan ko sakit. Uy, di na lang ko mag-ilis o duster, uy. Ihatod ni na akong ilang sumsuman sa ilang nahimutangan. Peruel, ay. Nawa na. Nakatog das Peruel sa kahubo. Mainig ka nakatog, eh.
Ay! Wa na gyud. Bato na gyud. Bahala na ni. Musod ko sa kwarto nila ni Bayrwell nga tuwa iyang asawa. Lami, agin yung Annalyn eh. Busa bahala na ni. Sudlon ko siya sa ilang kwarto. Okay. Annalyn. Busa ka na lami. Ayoko kakilong sa... Kalamihan. Kagamay ko yung bata. Dili ko anak, mamatay ko anak. Di lagi ka mamatay. Baunan na. Nahilabtan gid ko ni Unyot at ang hikayuna. Grabe ang kasakit na akong gibati kay nakatilaw ko sa iya ha. Pero wa man ko hilanti. Kaya ra gid ako. Ako magkisi-kisi sa kasakit. Nausban pa gani. Nakaduhaan pag-yod. Okay naman ko. Sakit pero makaya ra. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daniel. Ginaingon, doon nagi panahon nga tungod sa imong kaluoy sa laing binuhat, makasa kay noon sa imong asawa nga nagmahal ug nagpangga nimo. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dire, duha na lang ikuang, duha na lang. Oh, larga na ta. Oh, ari na mo, sakay na mo. Oy, kamo dia. Oy, ikaw ba? Oh, boss, dali, boss. Doon na pa ikuang, boss. Oh, wala. Okay, usa na lang yun. Day Arlen, sakay na ka, Day? Oh, sakay ko, Daniel. Sige, ari, Day. Kay, larga na ta? Uy, Day? Naunsa ko ng mata ni mo. Black eye mo kagod. Yay, ano sa magkulata ka sa imong bana? Oh, sige na, larga na. Bida no? Kaluoy siya din mo, Day. Lagi, larga na ta. Sige, manaog sa ko ha. Dala di akong pliti. Ayun na pagplito eh. Mayo kay ikaw na lang katapos ang pasahero na ako diri, nga manaog. Ay, kaya dito nga, mangutan na ako niyo ba? Anong pirmi man kang kulatahon sa imong bana, eh? Ha? Ano man, badlungon dahi ka nga pag-asawa? Di man ko patlungon ko it. Buutan ko, Daniel. Ang akong bana mo ay may kapit. Oh, Kung ako siyang buyagon, tungod sa bati niyang binuhatan, iya din kong kulatahon. uy, Kung ikaw pa unta tong ako na bana, malipayon unta ko ron. kaluoy ni Arlene, oy. Naluoy ko niya. Igon anak ron ang kahimtang ni Arlen. Ang babae nga dako gusto nimo pa kaniya to. Apan wa niyong panguyabi kay boy gipili mo ang imong asawa. Uy, kaluoy ko taon ni Arlen. Mao lagi pa, oy. Kulatado sa iyang bana. Stem, Siya pa'y gibudian, siya pa'y dapatan. pida. Guwapa ra ba bayhana da? Mao. Mas guwapa pa na sa imong asawa. Mao. Imong asawa karon. Ambot ang nawa na di mas feeling. Oh, Lawas rig saligan in taon. Nindot og lawas, pero ang naong murag giatay. Murag gabias. Ang dunggan kay ka. sorry lang kaya hangin naway kong maayo. Ayaw sa Sa- Ayaw na pa, mangunay mong gaba. Di na kalikayan oy. Ayaw pa mangunay pa. Wang. Paita sa nimo, boy. Hinay ka na ko na. Pagsabay. Pabutan may kana ka mga asawa. O gusto ka. Diha gi ko nadan ni sa nindot niya lawas. Kanang lawas, Kay gimi na kurpas kayo. lawas ana niya pa. Nya, hisgutan nimo kung sa'y pormas lawas. Ay na lang ha. Ay lang pag-hisgot Butilya niya. gyud. Ang murag butilya lang. Iba ko, ay lang pag-hisgot niya na. Ay, ulagi. Ang lawas ko na lang. Ana, kuya sa hisgutan na to. Ay, Di na sa Japon. Butilya o purma. Butilya, purma. Diliin ka na. Butilya nga doon ay bawba ka naman kurba. Pero ang naong, sus, murag iring-iring sa bateri. Oh. Na may iring-iring na bateri. Ano mo kami kamay ba na? Ay, lang ano eh. Ari na ko eh. Still lang. Uli na ko. Bati asa ni mo ika-istorya pa eh. Oh. Alis ako eh. Oh, asa ka kigol? Oh, kigol naman. Ay, bahalag. Iubos ka na ako, Daniel. Total, tinuod man sa ba? Bati og naong ng imong asawa. Murag gikumot sa agta. Nadugay lagi kang uli dong.
kuan day kanang dugay ko nga nigrahe day ba kay mingaw mo pamasahero gud. Mao to nga nanaginot lang taon ko. Manapay ako kaligo dong. Humot na kay ko. Mao bitaw. Estam ako. Ay kalami. Kahumot. Mm. Kahumot sa sudan. Umot king sudan nun, mga unta dita. Gutom na ko. Di ako ida nga sudan nga gutom daan ba na? Sige dong. Lami kay kanon day, mga unta. Kusgan ta iniktari na to. Amin ang tari ko sa kapi. Sige, handa mo na ako na misa. Sige. Misa ako dong. Sige day. Gusto gito sa papa na. Bati at ugnaw ni akong asawa eh. Pero butan ka siya. Apan, ay, si Arlene. Na, magyapos ako na una eh. Naglatagaw eh. Kupagin ni Arlene eh. Di naging siya mawas ako na una. Naluoy ko sa iyang kahimtang. Naluoy ko. Uy, si Abloy. Gusto, silingan sila ni Bay Abloy. Makikita unya ko ni Bay Abloy. Adto ko mangutana og dugang kasayuran sa pagpuyo ni Arlene uban si Ambana. Ato na ko dai disi ha. Sayo ko mo drive karon sa tricycle. Biliban ako ni mo dong uy. Bisag na kaduha ta gabi iba pero lagsik man gyapon kay ka. Kinahanglan gyud nga magkugi daday kay dun na ba tay gamay pa nga anak. Ha? Kugi tag mayo. Okay, sige. Adto na ko day ha. Sige dong. Tamisag yun ni mo glaps dong uy. Usap-sap na kausan lang na. Karon na sa gabi. Day karon lang gabi. Ay, kabaho pa masahiro pa man ko. Maluyan niya ako sa kung pamasahiro. Karong gabi na lang ha. Sige, karong gabi. Sige, arin lang ko day. Ay. Gusto si Papa siyang gisulti. Pati na ako asawa eh. Karon mo labi to gihagkan ko sa lips. Pero apan nindot kay siya glawas eh. O pareha mi nga mahilig. Busa happy kay ko uban niya. Uban sa bugtong na mga anak. O dili na lang nako siya sultihan nga nagunahuna ko ni Arlene. Austo, si Bay Abloy. At tuon ko ni siya sa ila. Unsa? Bay Abloy? Alay, bay. Uy! Doon na ikabit ba ng Ardeling portahan kayo? Mhm. Sa Arlene Town. Pili man ang kabit siyang bana. Beda, luoy kong Arlene magtanaw eh. Karoon lang, hilang na sa to. Dipata naman sa siyang bana. Oh. Mapamula ka, gikulata daan. Buang good. Kasalbay sa niyang bana, oy. Kagwapa ni Arlene. Wala lang tatong nangabit siya, basta di lang niya dapatan si Arlene, oy. Beda, luoy lagi. Nasa Arlene silang bahay ay. Sige hilak, lingkod sagdan. Para pa tumuna po ba eh. Ha? Ganun na ibaw man ka. Tuwa dito ko. Ganun na ibaw man ka. Nana po, oy. Sige ko gagi-agi. Pero tanaw sa pragsama. Ikaw tuwa lagi sa Arlene dito. Tuwa sa Arlene dito, kau. Siya ang giligit sa akin, nambo ito sa bitana. Naray na, nambo. Dylan! Ay, kuhan ka na gusto makikistoryani mo si Bay Daniel. Oh, iya kong gikamay ba yun? Oh, siya, sugla yun. Lako na yun. Matuwa na yun, Bay. Oh, de Arlene, nagubo ka magkutangon sa imong sapot sa kong atubangan. Nganong ka, oy? Gwapa ko og nindot lawas ni Pa Daniel. Parang anong nangabit man ang akong bana. Kung dapatan perdi. Day, guwap pagit ko yung lami pagkikaglawas, oh. Iyang pa niyo mo de Arlene, oy. Imo ko pikapos. Kan po niya. Day, pangitaas ko, day. Tagbawan ako, day. Upat ka round yun na itong nakuha. Karon na. May nahitabo na nato. Uyab na ta, Daniel. Kung may kapit ang akong bana, kusad mga pit ko. Ikaw ang himuon kong kapit. Nabatyagan ako nga mas malipay ko kung kami ni Arlene ang mao nga wa ko makabalibad din niya. Diyang iya kong gihimo nga kabit. Wa ko makabalibad.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Damiancito, ginaingon, ang paglimbong sa asawa mo'y kuyaw nga karma. Mao kini nitabo sa kinabuhi sa kong suod nga amigo nga dili nako mahimong may kalimtan. Bay, Damiancito! Kumusta? Long time no see, but now see now. Sino, ha? Kumusta naman ka, oy, Damiancito? Niya, bay, Ben. Kaon Japon jabas. Ha? Pila na may imong nakaon jabas? Oh, pila na nakaon imong jabas? Pila na imong uyab? Suwan ako na, bay, Ben. Ha? Tiguang na ta. Unsay tiguang ba? Saba ka niya, bay, Damiancito. Tigo na ta. Lagi, bay? Ikaw, day. Sige pa ka. Ay, sige pa. Unsay pagtoni mo? Oh, Di na mo barog. Kasi di mo barog. Ang tiguang. Di na mo barog. Di na mo barog. Sige pa, day ka, bay? Oy, sa mga ka, oy. Paul, kaya nga akong asawa, oy. Oh. Pwerte ng uga, ha? Uy, maugan niya may tabulay sa itong misis. Ha? Kay maugan magina. Kay nagminupos naman na sila. Pero, bay, mao gina bay, tinood na. Pero, doon ako'y uyab karon nga, batanon kayo ron. Usa? Batanon kayo. 20 anyos pa. Pag-sure, uy. Lagi. Sure kayo, bay, Damiancito. Ben, kano sa man ko ni matagag na kong kwarto? Ay, unya na, oy. Kano sa man ang unya? Kanang manutag motel. Kano naman ko magkinanglag kwarto? Ah. Kaya na lang ta manood og motel na. Uy, ayaw sa karon sugar. Di day ko ni mo love, Ben. Ay, love kayo, oy. Unya, di pa lagi ko ni mo tagag na kong kwarto. Kasagaran nga imong ihatag na ako, tag 1K raman. Tana na, mga tunatag motel na. Promise, di pa yun kag maayo, Ben. Kanang kalipay nga dili o dili gid nimo hikalimtan. Unsa man? Unya na lang lagi. Pita, uy. Ano sige mga balibad, Ben, uy? Da, uy? Ayaw lang sa lagi karon sugar, oy. Kay kuan ba? Kaya nga no lagi. Bag-o pa kong gidialysis, oy. Wa ikabai. Maong next time na lang, ha. Next time lang, day sugar. Akong love. Oh. Ha? Og ayaw kalimot sa imong gipromise nimo na ako, ha. Ngalipayon ko nimo. Kanang kalipay nga hilabihan nga dili og dili na ako mahimong mahikalimtan. Lagi, oy. Bantay basta, daw. dako ang hatag Lagi. mo na ako, ha, Ben. Ma'am, Marjorie? So dire Norman. Oh, wa si Sir Ben, ma'am? Wa, dali dire. Suot Norman. Oh. Ma'am, doon na kay kwarta? Pila? 5,000 pesos unta, Ma'am Marjorie. Dako man kaayo Norman. Sagdi lang, ma'am. Bayaran raman yan na ako. Basig, bisag karon dayon, bayaran ako, ma'am. Okay. Sige. Karon ayon ang bayad Norman. Oo, ma'am. Nagluod na si mama. Sige. Then pa may gisulti ka ba? Wa, ma'am. Dara. Dawata dayon ning 5,000 pesos, Norman. Pasubrahi sa 5,000 pesos ang imong bayad nako, ha? Crazy, ha? Marjorie. Ben. Irog de. Execute na ako. Unsa ka ba? Nausab ka na cute, Ben. Ikaw, nausad na pug ka na ako. Badi ha, Ay, uga naman kay ka, eh. Ako, uga. Wa man lagi mo ingon ako sa Norman nga ugan ako. Kinsay! Wa ka nakailan ni Norman. Kanang itong houseboy ba? Unsa? Ingon ka ugan ako. Wa makuing na ni Norman nga ugan ako, Ben. Ikaw rin nakasulti na ko, ana. Kaya nga naman, may babae ka unsa, no? Sa baba na ako og edad? Og dili uga? Dili, oy. Batanon kay si Sugar. 20 anyos pa'y edad. Unsa? May kabit ka gyud ay, no?
May kabit ka? Ha? Ben? Ma'am Marjorie, hindi pa tawag mo kuno mo. Oh, Norman. Ma'am. Ano ka, ma'am? Mihilak mo ka. Wa ko magtuo. Hangtod karon may kabit pa si Ben. Aha? Terminal ako niyang pasakitan, Norman. Parehas din mo, ma'am. Oo, say. Kung may babae, Sir Ben, ma'am, ikaw, doon naman sa kay Lucky. Kinsa bad? Hala, no? Minupo strikes, ma'am. Pasabta ko. Unsa ba imong ipasabot ba? Oo, man, ma'am. Kalimtin to akong isulti, ay. Ay, nahidubdob na ko. Imong ipasabot nga may babae si Ben samtang ako may lalaki. Oo, ma'am. Uy, lain po kay mamabahay ko. Mura kong tumboy ini. Mura kong si girly. Ma'am, kuhaan kinanglan ko kurta, ma'am. Sige lang. Sugar mommy ko di mo nga sige lang kang nagkinahanglan o kwarta kung magkaatubang ta. Kaan bayaran man po na ko kalipay, Ma'am Marjorie. Bayaran na sa kalipay? Oo, ma'am. Di na ko. Unsa ba? Di na ko, Norman, kay... Sama, ma'am. Kay sakitan naman ko. Sakit, uy. Hapdos. Nge. I'm so excited. O nga naman, Ben. Mutahan na pag siya eh. Karoon mga adlaw magnamanta. Excited na kay ko, Sugar. Kalma lang, Ben. Ito nuran ako kanang akong pouch bag. Kini? Kana, Sugar, kana. Ay, salamat. Itunol ng mineral water. Ay. Salamat. Tumar ko daan. Ano sa'yo mong tumaron? Vitamins? Vitamins, pampagana. Ayun na lang tumar, Ben. Ako rin bahala ni mo. No. May nang mutumar ko pampagana aron mas nindot ang atong fight ba. Di ay. Tumalsa ko, be. Wa naman manawag na ko sa baybin. Naunsam ni siya. Dugay naman yung wa may makauban da pag bike. Ligon pas benda. Kusupang mo bike. Good for him. Mabay ba siya? Bisag tiguang na. Pero mo fight pagbatanon. Maginay akong ganahan basta makasud ko din dapita. Kawas nga bugnaw, napay stock sa ref nga mga bino ug beer. Magkahimo kag-inom man ang tanan, Sugar. Kay bayaran ako na tanan. Maginay ganahan ako ni mo, Ben. Kay galante kay ka, di ka daw. Ako na gud ni. Mga sa imong pagkagalante og dili daw. Buhatan ako ang tanan aron malipay ka. Sige, Sugar, ha. Bantay, ha. Nakatumar na ba ako? Ay, sure, Ben. Imnon ko ng usa ka bino, ha. Makahurot ka na? To nga. Ay, aron mo samot ang imong gana nako, Ben. Magubo na ko, ha. Wow na lang kadlaw. Igda lang. Magtanaw ko. Ay. Hinay lang. Basig di na ka maka-perform, ha? Mas nindot kung mo perform nila pinagmakainom ko, Ben. Ay, kalindot kiniglaw. Kalindot. Kagilot. Ipislet man na ni mo akong kilid. Ay. Sugar dahil. Kalami. Ay, gilok ka. Ay, lami. Ay. Kasuway inis imo asawa. Ay, masya mo himo. Inikot man siya. Ala, Miss Ben. Ulit man lang niglom lagi. Huwag naman matingog.
Uy, reaction mo. Tingog ba? Lalaning gahi na siya. Wa ako magdahom. Namatay si Baybin samtang ni gamit og batan-on. Gipaspasan siguro ni Sugar kay short time naman kuno sila. Patay si Baybin, ibabaw sa kamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Paul, ginaingon. Lisod ning makasa sa asawa kay mailhan gyapon nga guilty ta. Mao kining natabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ikotasan dyan kong panglimpios bahay da. Ingan bitaw ti kate. Nga magkuha lang mo katabang, maid. Maid, Jud Wilbur. Ayaw na lang. Ano man ti? Lisod na rong mga maid kay mga demanding na kaayo. Mangayog na kong sweldo. Unya, mangayo og duha ka adlaw nga off. Unya, kung di mahatagan silang gipangayo, dayog pananghid nga muulis ila. Ikaw sad nga amo nga kuyawan kay basig di na mo balik. Paita. Mo ang ay na lang punin ning kalabad sa kong Wilbur. Kung mauna ti, ayaw lang si reklamo diyan kutasan kag limpyo ang inyong bahay. Kung ako pay Kuya Paul, ako hari kong maid, wak buo koy, paton pa. Sakto si Wilbur. Joy. Ay, kaya, nadi ka diya, kuya? Ay sos, ay na lang lagi uy. Di ko ganahan nga na maid. Kana pa makarelax-relax na ka. Kaha. Unsaon ako sa pag-relax ha, kung makabaton tag maid nga sultihanan pud kaayo unsay angay niyang buhaton, makarelax ka ko ana. Maayo! Oh, Wilbur, palihog kog tanaw bi. Kinsa rong nangayog maayo. Na, timing yung kayo. Unsay timing? Nag-escort man to sila nga magkuha silang maid akong ate o iyong bana. Ay, mauba. Oh. Ing nadungbi nga mo-apply ko. Kamao man ka mga buluhaton sa bay. Kamao kaayo ko dong. Di ka magdudong sa kong bana. Sir, ang isang pit niya. Ay, sorry, Day. Ma'am, dili day. Okay, sorry kaayo po. Oh, may kay sayo kang nagmatawin, wing. Sa'yo gid ko, Ma'am Joy, kay may trabaho man kay sa'yo si Sir Paul. Oh, maayo kay nagluto na ka. Pero magkapamahaw mo sa'yo, Ma'am. Ato na ko, Joy. Mwah. Amping Paul. Salamat. Sana all. Ha? Unsay sana all, wing. Sana all nga mga magtiayon, sweet. Mag-kiss, inig dayong laka. Mamaya mong naandan. Bye, Joy. I love you. Love you too, Paul. Bye, Amping. Ay, makasuya man mo, uy. Good evening, Paul. Nag-pull ra ka na ko, wing. Basta wa si Ma'am Joy, magpolang kanimo. Sorry ha, assuming ra kay ko. Feel na ko imo kong asawa. Oh, wing. Dali, suit na. Paglingkod kay akong hubuon ng imong sapatos, kay giandaman na ta ka sa imong slippers. Ahay man di si Ma'am Joy ni mo? Nag-grocery pa siya, wa pa mo apot. Oh, anong wa man manawag na ako? Aron kuhaon ko siya sa grocery store? Pasig lang ita tuglaing team. Sa? Unsay imong ipasabot, wing ha? Hoy, buotan akong asawa ha? Ug dili siya sama sa imong gituan. Ay, lagkasuko, Paul ko. Ay, sorry kaayo, Paul ha. Wadyo ko nagpahibaw ni mo kay kauban masagod ako akong manghod ka si Wilbur. Nagmotor lang mo? Oh, nagmotor. Nga naman ko di ay. Kompleto na ng mga gigrocery na ako kay basig madayon mi si Wilbur. Madayon, asa man day mo? Mauli mi sa amo sa probinsya. Aron makaduaw mi nilang mama ug papa. Kay basig usa ka semana mi si Wilbur didto. Unsa? Usa ka semana sila sa probinsya? Ay, wing. Ah, yes! I'm happy. Anong happy man gawin, wing? At least, bisag usa ka semana.
Mamahimo ko ni mong asawa. Unsa? Uy, ganahan pa na ikang mamati og drama? Naman di ka diha. Oo, ganahan. Ako sad, ganahan ko maminog drama. Ilabi na anang. Salami. Ay. Ako, nagbaho. Ikaw lagi na. Pati nga lagi mong tingog. Oy! Nga nung naghubo man ka sa imong sinina di awin, naunsa ka? Parang imo kong ipayon. Imo kong takbaho. Hoy, ay pag binuang diha. Wa ko magpinuang. Nagu. Ay, busa. Sa Unsa? Di ka na ako. Naghubot na ko. Wa na ispo. Hilapti na ko pa. Kay nanaw na. Oy. Ibalik og sulob na yung sinina. Dili ko. Balik na. Gusto ko magpahilabot nimo. Hindi na ba? Harap na akong matinta. Laos din yan. Kasi mo ka, nag-self ka. Kasi kang matintal. Hindi magpatintal ka. Niga ni mo. Sige. Oy. Amaw kong bayana ka, ha? Awa na. Sama. Bawas na ka. Gigakos mo kunin mo. Gigakos mo. Kinarita. Ay, hindi ato gibuhat ha. Di lagi. Ato rani. Ito lagi niya. Ay, salamat kay ni anagkit kus ato. Kumusta man sila sa mama ug papa, Joy? Okay ra. Lahi gining naa sa probinsya puyo kay ligon kay panglawas sila sa mamag si Papa. Salamat intaw sa Ginoo. Giuhok ay ko. Wing. Dadi kog bugnaw nga tubig diri bi. Nilakaw si Wing, Joy. Ha? Asa man siya? Nagpalit og cellphone. Namarayag man nga unta may cellphone siya aron makakontak siya sa iyang pamilya nga tuwas Mindanao. Mao ba? Namaraig? Nimo? Ya ikaw ay naghatag og kwarta ni Wingwing aron ipait og cellphone. Kinirang usa, kalibo. Kadaot ini Wingwing. Kana lang sa pa kay wa pa man ko hatagin ni Paul. Pangayod ako katudad. Kung dili gani mo hatag at lukas siya. Ingna ha, nga imong sultihan ang iyang asawa. Nga nakajirjir si Paul nimo. Lagi uy. Wing! Tadada ko ng sabaw diri kay nagsugod ni Mikaon. Daraan sa baw. Hoy. Oh. Wala ko to nilingkod magkadi Wing. Kigutom na masad ko. Dungan na lang kung kaon ninyo. Oh, unsa? Sige na lang, Joy. Gigutom na siya. Padungana na lang siya nato diri. Dali. Mo ba? Usa ka semana lang kung nawa din hi. Doon na maid nga idungan mo kaon nato, Paul. Kung dili ka okay, mubarog na lang ko. Hatagin niya ko kwarta po lang. Kaya ito ko sa gawas mo kaon. Time pa na lang, be. Time pa sabi. Anong mura naman kagnatatag iya sa kumbana, Wing? Pasabta ko ko ini, be. May gigunitan man kong alas. Maura nang akong ikasulti. Alas? Hoy! Oh, Paul. Unsay buti pasabot ni Wing, ha? Doon na kuno sa gigunitan nga alas. Sa! Hoy, ayaw to kusba sa pagsulti sa akong asawa, ha? Nga may gigunitan kang alas, Wing. Bitaw. May alas bitaw kong gigunitan. Unsa may buot ni mo ipasabot, ha? Kato na yung gigunimo. Moto akong alas na gigunitan. Gay kog 5,000 be kay hatag na ko sa kong papa. Lasa na biyanin mo sa? Hay, may kahilas kong sultihan ako si Joy, ha? Gamay nahitabo na tong duha. Muhatag ka or dili? Wing. Lipiwin sa ng loan. Uy, daghan na naging sakbot. Hugaw na kay tan-awon. Ay, tanawa. Aron di ka hugawan magtanaw. Unsa to? Unsa to yung magisulti, Wing? Kung ganahan kay panglimpyo sa loan. Ako? Ako, gyud? Ikaw di ay day. Di ba maid man ka dinhi? Ikay buhat anak agisulduhan ka dinhi.
O kung mayan kung dili ko manglimpyo, dili ko. Kasabot ka? Oh, ani ma... Anong nisakam ng tingog mo, ha? Iyagid kong pugson sa pagpanglimpyo, bisag dili ko ganahan. Huh? May alas ba akong gigunitan? Ako nalilimpyo sa loan, Joy. Di lang ko mo trabaho ron. Unsa, Paul? Unsa magid ang gigunita ni mong alas, Wingwing? Idi ka kuno nabi, aron mahibaw ang kisay daog o kisay pildi? Idi ka dayon. Idi ka ng alas kay mong gikutan, Wingwing. Joy, kinikuhan mo good. Ingon ini magong nitabo. Ngano day ka, Paul? Naunsa ka, oy, kadag ko pa ni mong singot. Gipaningot ka niya ng luspad pag ka, ngano day ka? Kining maid ay. Kining maid na to ba, Wing? Maro ning bayan, ha? Nagparehas lang ni sa iyang amahan. Ila kong gihadlok. Nga kundi na ko sila hatagan og kwarta. Ila kong isumbong nimo nga. Nga? Nanakad siya nako. Nga malahos ugsul. Unsa? Wala ko'y nahimo gawas sa pagpangayo na laog pasaylo ni Joy nga akong asawa. Bana akong makasaha sa asawa, mag-guilty man. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Tungod sa kakabus, buhaton na lang yun nato ang tanan aron lang tamabuhi ang atong pamilya. Bala nang makasata sa tong asawa. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Uy, dong. Dinhigikan ang tikputol sa kuryente. Putlan unta to. Ako nga gidiskartihan nga ayaw lang kay ugma atong bayran. Naluoy sad ang tikputol. Pero ugma kung di ta kabayad, putlan na gyud to. Ay, paita ina eh. Di na ra bagyo ko kahuam sa akong gitrabahoan da kay dako tag-utang dito. Pangitong paaging makabayad to, oy. Ron di ta maputlan. Sige day. Adto na ko akong amigo si Bong. Mga kog tabang niya aron makahuam kog kwarta niya. Sige, aris ako ha. Adtoon ko sa Baybong. Sura sa ron ako ba eh. Wagalay ko kapalit og tambalan ning hubag sa akong lubot ba eh. Ay, kung sipsuyo pa ni. Lida. Dito ba paita kita ba? Iwag ko kung taon human akong suon daw. Bay tabangi ko baby. Giwaman ko sa kong suon pa Basig rin kwarto. kuan ba? Basig may nahibawan ka ba nga nagpahuam di og kwarta ba? Manguham ko. Bisan libo lang kape nang akong haman bay. Bayran ako ugma bay. Kaysa. Abay. Di mi kabayad ni kuryente ba eh? Si Kuan, Tise. O di ba Tise? Kinsa man? si Depili. Manta. Sige bay, tabangi ko baby. Ay bay, si Lani di ay bay. Lani? Lani ba? Ano pa 5-6 na siya? Lani. Oo, Lani ba? 5-6 na. Madagam na kwartaon. Sabi kayo gati ka? Arunga ba ka dito? Lani ba? Di lang ko anang lani bay. Uy. Ano naman? Dako ra kay nagusto na ako ng bayana bay. Nasukor ba na ako na bay nga? Di siya mo akong gipanguyaban o gipangasawa. Sige, pita ni mo. Ay, noon na. Wala na bunaw na Lani ana, oy. May banar man na siya. Unsa mong taong ka? Oo, noon. Minyo na noon siya. Sige. Atong suwayan og duol. Magpakauwaw ko gangyo niya. Kay gamiton kay nako ang kwarta bay. Bayad kuryente. Sige. Tara pero ni. Nakita mo sa kong asawa kay manghuwa mo. Mo babong? Wala bay. Pero di ako mahuwang bay suki. Si Bay Rudy bay suki. Oo, ako bay. Ako yung manghuwam bay. Para bayad lang kuryente bay. Oy, ugma. Kay putlananan mi. Bitaw. Kadiyo ta. Akong tago na kong asawa. Lingko lang na mo din sa sala ha. Akong sakon to sa taas Mirna. Dunay manghuwam og kwarta? Oh, to as silong ay. Para ibayad ko nung nas kurente. Ikuyugan ni Bong. Kay mawa ko na siya makikitubang ni mo. Mao pa, kinsa na nabuti mong ipasabot nga manghuwam ba? Ay, si Rudy ba nga bana ni Saling? Oh, si Rudy? Oo, Ang salbahis day nga Rudy ang buot manghuwam? oo na, dahil lang eh. Ayun lang ko kasuko ni pa ni Rudy ba? Kay, kay, wa man na siya manguyab ni mo ba? Nagpasabot lang nga, wa siya gusto ni mo. Oh, isko! Para na ako nung minumdum ko sakit na sa kumbahin. May bana ka na nga mao ako. Kuya, padayon ka nga nasuko ni Rudy. Tungod kay hangtod karon, siya pang imong gimahal o gigugma, mao ba? Isko, dugay ko na siya gikalimtan. Apan maglakot na gyud ko niya. Ambot nga nun eh. Basta kay musurok yun akong dugo nga maguna-huna niya. Samot na kung makita na ko siya.
Apan, isko, tuhui ko. Patay na ang kukma ko niya. Sige. Atubangan na siya dito. Mulakaw na ko. May asikasuhon akong negosyo. Mawabes ko, ha? Mosunod siya kanaog din ni Silong. Oo, bay. Pabutan lang ninyo, bay. Rudy, mulakaw ko. Bay, basin dito magkigatubang na ko sila ni bay. Mulakaw na lang sa koy. Ay, manaog na lagi ito. Ugang iyo alang siya. Oo, hila. Naugla niya Ay, purbida, isugag tinanawan, Bay, Rudy, isugag tinanawan ni mo, Isugag tinanuan na. Sukop di kayo ni siya nako da. Ang karon. Mayo kayo na ako nakadahilan Sige, mulakaw na ko. Bay, Rudy. Ikaw na bahala diya. Bay, may hapon dia, dahilan ni. Dahil ini, lini naman dahil ini. ko. Kadang isugag ni tinanawan taong Bay, Rudy. Ha? Ano ni amo sa kabong? Ay, kuan kadang ako sing kuyugan day kay kanang mauwa man siya nimo nga moanhi taon nga siya usag kuyugan lang nako. Mauwam ko dahilan ni. Mao tong nagpakuyog ko ni Baybong ba. Oo. Abi ba na kog apil sa kang manghuwam og kwarta bong? Di si Berudir. Ako ra. Di man ka kamo apil og panghuwam, hala, pwede na kamo biya. Ang manghuwam ray mo pabilin. Sige bay, yan daw rin ako. Baybong. Pilay manghuwaman. Kuan day, 2,000 unta. Milsing ko man ang among bayranan sa kuryente ko. Ako lang himuon nga 2,000 ang akong human kay para palit pod og bugas ba. Kung ako pa untang imong gipanguyaban o gipangasawa, di unta ka magkalisod. Negosyante ko. Ay. Bueno, tanas among kwarto. Kay tuad itong akong kwarta. At na kahatagan sud sa among kwarto. Sunod na ako sa kadres taas. Pasundon ko niya sa taas. Sa ilang kwarto? Baala na niya. Sundan ako siya. Aron makahuwam ko kwarta. Mao ba bong? To si Rodi sa ilang lani? Abi na ko, guwa siya mo dayok adto. To siya day, akong gikuyugan taon dito. Pasa dito ka, ganahan ka. Ay, di lang ko mapas, uy. Maghuwat na lang ko niya nga mobalik din, Nanta ko nakadasya, uy. Kay maputlan yun mi ini og mas kuryente. Ang pulang makadasya. Ay, sos, makadalig ito pag ang pulang niya. Pabutang balik to sa Rodi. Lani, gihubo mo ko na ni Mim Sinina. Lo, wa day ka magbra. Nagpanti lang ka. Nintutan mo. Ano ba nga na Kabugdo ka na. Ikaw ang makawini kung ako pa imong gipanguyaban o gipangasawa. Apin mo, hangtod karon nakagusto ko nimo. Matagan ka kwarta mawa kayo na una-ong bayan. Bayan ko ni mo. Day, Lani. May nahitabo ginamong Lani atong higayuna. O guman sa nahitabo na mo. Si Lani na ang tigbayad sa mong kuryente. Iyas ang pakatinan para palit bugas. Mao nga ako na lang siyang gikabit. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jamie. Ginaingon, may instinct na ang asawa kung may babae ba ang iyang bana. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo mahikalimtan. Ato na ko, day! Sa'yo, ha? Sa'yo ko ron, day, kay traffic makayo. Malate niya ko. Nagmilagro na sa lagi karon, Jamie. Ha? Kasi milagro? Ha? Di ko gusto malate ko, Kasi milagro ba? Huwat ta sa giluto na kung sudan, naroon makabaon ka o makapamahaw ka. Ay, ayaw na lang lagi. Malate niya ako. Kaya naman, ngapit naman rin maluto. Adto na lang ko sa opisina mamahaw. Grabihan na yun. Mamahog pa ni Udto adto ka sa opisina. Milagro na yun ni da. I smell something fishy na da. Ha? Unya,
Sa opisina po ka man ni hapon. Dili na day. Dili na ko sa ato inaunsa. Ah, sure ha? Lagi day, sure na lagi na. Yay, time para God. Ni andar nun sa lagi ng kasilusa ni mo ha. Saan naman ang ako sawa? Silusa naman eh ha? Unsa naman ha? Ayaw anago day. Unsa mo ka day Joy oy? Sige. Nagkabuhat na ba kag milagro sa una, Jimmy? Oh. Gipasaylo na takaadto. Pero kung usbon pagay nimo nga mga bit ka, patyon tanagyod ka dong. Aray, kasakit. Katawa lang niya. Day Joy. Wa ko ana oy. Wa na gyud ko ana. Wa na? Wa na masipyat? Mao gini reaksyon sa asawa ba, Jimmy? Basta may agi ang bana at permi na ng magduda. Lagi ba yoy? Buanga. Nya! Unsa naman eh, katinuod ba, Jimmy? Nga, nanguyab manggulo ka ni Shimei. Shit, uy. Yan, kusugasan ni mo. Inaya ng tingog ni mo. Diya, suga. Tinuod? Kanapa, hinday lang. Oh. Ato na niya. Tinuod ba? Tinuod? Saan ka? Lami mo ko kaya ng bayana ko. Shimmy? Na! Sus! Malimpi ang kang Joy kong mahibaw siya. Na! Patay ka! Oh, kumusulti ka. Ikaw rin ako Sultang gisultihan ko, ni. Ay, saba-saba gini. Ay, saba-saba niya. Ikaw rin gisultihan ako ni. Dali mong kog ka. Nga naman, doon ay nagpaabot ni mong lalaki sa inyo, ha, Shimmy? Wa man. Yan ang nagdali man kabi. Duda ko ni mo, ha? Sapa diha uy hatagan pag mo kuan dautag hulugan akong paglakaw og dali. Hatagan pa ko nimo kwarta diha lipay pa ko. Aroy pakaon ni mo sa imong laki. Hilom diha uy. Wa kay angay nga magselos, ug kay angay. Ikaw rin akong laki. Mo ba? Nagdali man kabi. Ay, mapay kog tambal uy kay gihilanta ng akong anak. We ka diha. Ay ko kwarta be, puno na akong tambal sa ilanat para sa akong anak. Pila mo sa... Palit ko. Sa kalibo. Ah! Over pagkag-reaction da? Nasyak lang ko ba? O sa kalibo, hilantan rin mo Wa anak. ka ikahatag, shut Naku, up. Ayaw sigaan ang imong mga mata diha. Uy, dakor kayo na sa kalibo ni Shimmy. Wa ka ikahatag, way. Ah! Tawa diha, be. Shimmy sa doy. Ay, pagsunod-sunod na ko, Jimmy, kapuyan mo. Shimmy, say, ayaw, good ana, Shimmy, good. Kadit lang. Ay, ala, ang akong asawa. Grabe, dali anak kabiya, ah. Hadlok di ay. Kinsa tong babae nga imong gikisulti samtang naglakaw mo? Hoy, Ha? Masa? Babae? Oy, huwag mo kikasulting babae, day Joy. doon na. Limod jud ka da. Naya sa mga tingin. Sakay tag jeep o, na ibang mo sa hero. Naghuy manggay ka, nagsakay tag jeep. Kag maliba ka da. Nga na magdunay ibang pasahero. Mauwaw ka? Nga na mabae nasad ka? Ihilom na ko. Ihilom ba? Ay, masampaw nga akong bako. Hilom lagi. Matabi ako. Magbuot ba ako? Magtabi ko. Ako lang Unya na lang, unya na lang tabi. Unya na lang inig-abot na sa ato. Unya na lagi. Hi. Hello. Unsa man ang 2K nga imong gibutang sa akong table? Para niya mo. She, i-times to na ako ha. Ang pangayo ni mo 1K ra ha. She, uyag tarong gabi ha. Iniggawas sa opisina. Magmotel ta. Okay ka day ha? Shimmy? Okay, ilock na to. Para sure. Wow. Kabog na sa aircon. Ay, kabog na sa akong tupad eh. Baya ka. Dali kay nakatupad uy. Lami good ka nga akong tuparan. Ligo sa ko eh. Kay ilisan. Wa man. Sus, mura makagkaroon pa ni Sud og motel. Na may service ka to alya ko eh. Magtapis na kagtualya day. Dili, manarapor ako sa to alya. Di na kinala magtapis-tapis pa ko no. Wow. Tingsi baya siya. Gagian na to sa motel nga magtapis-tapis pa man jud ko, di ba? Oo, dito. No. Sige na, kaligo na dito. Hindi lang ko maligo eh. Sakpan niya ko sa akong misis.
Dali ara bang makaditik atong akong asawa. Labaw pas detektor nga naa sa tindahan. Pasado alas 6 na sa kapi ay, wa pa mauli ang maayong laki na kumbana. Basta ingon ni ining oras nga dili pa mauli si Jimmy, klaro na kaayo nga may kabit na sa ding tawhana. Pantay gid ka na akong chimiha ka. Ugma o, panid-an ta ka sa inyong opisina. Rubbing my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with me. When he's so magkanalikot ko. Sa pagkana na. Ay, Ano ba sa? Mahanti ka nagkakus ko ni mga wakay sa Kabasagot si mong karsonis, Jimmy. Uwan kay sa syudad eh, Joy. O sa iwan? Di man kamutuo na ako tao, noy. Uwan lagi kayo, mamagani nga, nagabian ko pa uli. Kaya nagpauga pa ko sa kong gisulog. Paghubo. Oh, maghubo, di ko kay. Basi panuhuton ko. Pagdalig, hubo. Ay, uy! Saan yung kasunis? Eh. Oh. Kuha na imong kamot. Ay nagkumkuma. Day, Joy. Kumkum mo lang yung mauwaw ka. Anong wa na kay brief, Jimmy? Kanang kuan, Joy, kanang... Anong wa naman ni brief? Ay, nagsinarang ako yung inang buwi. Uy! Sulti dayon nga nung wa na kay brief. Sulti lang ko, ay lagbirama! Yun lang, ay! Sa mo ni kataas. Ay, sa mong kabit. Insas! Joy, niyam lagi ka sa opisina. Naman si Jimmy, absent lagi. Absent siya, kay gisakitan siya ha, kay gibitan na kung maayo gabi eh. Kay, ano man? Nasakpan na sad nako. May kabit na sad siya. Time pa. Kasi she made in here. Ako, ma'am. Pasi ato niyo, ma'am. Kanang Jimmy, muni asawa ni Jimmy? Mao ba? Atras diha. Padool na ko, day. Padool pa gamay. Padool pa dyan. Di pa na mauday. Usban na ninyong gibuhat sa kumpana nga si Jimmy, ha? Kadugo na gid ka. Timan igyod. Og mao to mga listeners no, atong compilation part 30. Og usbon ako, daghang kang salamat sa inyong mga pagsuporta ug paminaw sa atong mga dramas. Salamat atang-atang atong sunod na po mga drama mga listeners. Usbon ako, daghang kang salamat.